Katawa mong ibuak to sa kami pag-ima sa uno. Sinanay kay Pintal di mo kumukuha ato. Pag-ana na ko sa pato ni Crackman. Sinanay kay sinanay imbis dito may Bapin na kay area dire. Sina ang iro. Pero maak lang. Ako ka dira oy. mga sanya bilang Kagulang siya magkadagko. Oo, sa area dire. Dila mo agi na nami kadetso pamito kay pamilak ka. Upahoy lang mi dali. Oy kalayo. Oo. Ano sa? Tubig na ba? Layo? Uy, Ay mga pion ta mi pero wa man may tubig dili na. Na. Dito na ko, ano pipa ba? Kami ra mi tato. Gapon ako nang blackout. Isa kaya man sa bida. Unahan mo silang nanguban ako. Wala wang Oh, kasi ito. ang ilong. Pero abi. Ko to sa. Ko man ni Basta kaya ano. Diri oy na may tubig diri no. Kaya man to gilong sino to ano. Askin lang Ito yun. nagdayo. Kasi to si Dico kami nagdayo pa tag. Kuya nagdayo. Mantok mo na yan. Oh, dali man to gilong. Toy. Toy. Bako ni kastas. Mata sa ano Elvin na dito sa Elvin ang kadto sukat tulay. Kasi sino balay na dito? Atong tayo sa una atong kuraan na. Wala sa mga kuraan. Ano to lung ba ta? Wala ara sa pulis. Punta lang ko. Mas buko ni lubihan. Gani taas mo to. Ang kuan ko to. Ang landscape mo to. Dili ni buka. Unang buka ni pre saya cerita. Oh ya, dito. Ano ba ano daw? Amo ni sa ko bilaka ni. Bilaka. Sanjuli malubi. Lingkod sa lupa yang nga. Tanong hugasan pa mo. Uri ko kapag dayon siya. Ako gusto ko tamnan to dito ba? Oh, ini lubiha magkagulang. Pero pa man ano yung duha na gusto ka katanuman na mo lubi. apo kayo ba? Daot. Ako kasin. Magkagulang ni magkadagko ni. Kung sa bugasong mo, kapilan mo itong ipo. Pagbalik. Sayo tagit siguro. Betul. Tahu. Grabe, ugat Tahu dito. tahu. Ay, guliw ng ulan. Sige, pamalit. Tong bato, bro. Ha? Tong bato yung bunga. Ah. 3 years naman eh. Bunga naman eh. Sayang kay Tondol balay nga. Diputol ba na ibus kuran? Pero madugay po ni siya, madugay po ni. Wala na. Oh, di ba dagko man tog bunga? Ay, sarap kong kabuk na. Kasi grabe makabunga lubiha. Kini. Gani itong dito. Dito sa lagyan na mo. Ay, Murag nakatanong mo ato ba? Kaya nakabit-bit ni. sino kami? Oh, wala lang na balaan ugasa na tanong. Asa na tanong mo ni. Wala pa mang gulo. Ikaw na may nakuha man kay Oh, Ay na paghagok. Water mo well. Basta dili mo atang atang. Namin gahan Ay, walay lapos. kabaton na. Ano pre, pressure rin yun eh. Ha? Ditestingan ninyo? Tingnan mo na mali mo muel ba? Mali mo muel.
Basta masuot lang murag libon. Yan, mga pika mo. Ayun, lain nila kay ginagyanan nila ano bagas lang ano. Mga pina mo kay. Dito lagi talusot yung balayan lang niya dito so na. Wala may problema dito. Oo, May dito mga yapon. iiron. Patron. Pero kung masubida ka mo dito Una, yung mo lang mo PNP, kaya nang yung kasaya away. mo mo sa may ano. Bitaw ni mga May kasama pika. na sa. Agtan. Oo, yung dalan. Dire lang so boss. Igo. Oo. Naupos agtag. Anong ka pa? Oh, linood na lang day. Igo man tanan. Pakan ko niyo, tambalan kita, manuyan mo. Pisa ka mo ah. Grabe to ba? Ato among mission sa una ni nanay si Ima. Ang muya na mo gamay ra kay dong pero giana na ko nuibin, gaman amo to buak ra. Ana bato. Napaslawan na mo bitong nanay god, gara di ba? Tung gabi yo kani siya saba kayo. So nababa man si nanay kay si Ima tatong mo. Dapat manunta din Oha. ito si nanay mo, Si Ima baba. mato kay di mo kumugunit. Wala na gawin, ana na gumigyan na. Wala ka resor pre. Min crack Ay na bitaw. gyud inter na. Hago ra kay mo. Dili kay nai Basta hindi espiritu hatag sa nagkuan. imo, hindi. Ihian ko dong. Nagbantay nga anta. Ihian ko. Ako na usa na tong gabi. Adlok sa baba. Manang uban mami ima sa oras si nanay. Ya kana isa mga baba ni nila. Sindulan ra nimo. Oh, Ako may sa espirituhan nun. Ako man sa kwan dapat nalagay ka din sa garbo. Sus. Wangan kuha na to namo to. Taklaan kami kunta nga. Ay, may ninip. Mabawra na sa ko yata mo. Yung kape na mo. Yata ko. Sao ni mo no. Mayong sabot na mo ni nanay nga. Diri lang siya. Material. Kamong mga Unya si Ima ang muduol na ko. Sus, ni ato mas nanay tabang magukap-ukap sa bato. Laway na mo. Init ba? Lugtong pa katong baryo. Ya lang ko proxy. Ngita ko sa Lang ko kuya. kalbi na kon to. Di, balik na po mi. Katawa tulok na daan. Kaya wala man ako Kato ka bubo ito nagpasulok sa sulo. Ano pa to? Pero tingala ko ba? Ang bato ba? Ingala ba? Crack lang. Sabi Kaya na ako. Kamot. Crack. katong kwan sa una katong Nya kanduso na ko to. Ang pagawan wala. Tao, Bato. turok na isa. Kalito niyo lugar na hatag tayo. bubo do Pagkadugay na. Na. Di na nyo Mo pila ka libo nang ilan ni ano eh Silbert na nga tunan katong Wala tayo sa papa. pero pili Sakit pili sa lagi baba. katong mga lubi Yara man cincin niya. Pag-glass mo, may bis pa to. Na. Wala ko na. pinili persana ba nga lubot og lubot Oo. Mababa. nang lalumog lubot mo na yung pangita Ima biya. Magsige binag. Ba ko dapat. oh lalumba na dili na Yan, bandamay. Sumpay na sila dito. Ay, this exercise. Tabon lagi ng marama. Umayo na lang sa marabang sabon kay dako man ng sapa. Yan eh. Inibuang. Amo lang. Inibuang. Yung humok man na. Lampok man na. lutaw talitos kapilya umubuhat Tan napadulong yung labayan. Bayan gyud. Dito mo gipadulong sa bayan ba? Kalamansi may maganda na. Tanong tamong mga kulay lang nagdodrak din to dala. Tingala mo ka na. Wala sir, lutaw naman ang lupa ni. Wala. Dito ana ni dito tanong wala na sa dapin ano. Nadapin lang. Wala mo sini mo. Pero dito dapin lang din ang lupa mo guys. Mana yung yuta kayo, yuta diri kayo. Nagpuntong tubig sa yuta kayo, dili kayo ni dali mga mag-try mo yung mga balay nila. Ano ni tubig sila. Ano yung mga lubi ano dili dali ngayon. Baka pag yung lobby diri ba? At to pura ulit likod, saka na ko sa babaw. Kung kanil alaw ni na yung mga langob, sakpan mo ng langob. Tama guys. mag-ulangan niya katong saging ni la di kung di na dia luloy di ba Ara pa man Pero problematic na ito sa Loloy. si Dudong. Sakit si Loloy ba? luloy Same. Nindot sa area ay. Ganit. Nindot kayong area dito.
Bugnaw kayo kay gumahan ba. Ah, kanya ginoon. Gatulog di ka diri ba? Nay duyan. Yan, dito. Ilaw sa lumot. Kadibi din yung paano diri oh. Sani? Gumahan. Kay Bibi na mo. Gabo. Kani kisan kani. Ay la ka tuminda ni. Ang imo call din tayo mo control. Ipalit mo ba ng bibi niya? Ha? Matin ko palit video kung bila sa mga tiram. Ah, nasala. Pa. Yan, bang nila. Kuya ko pagkatanong mo kay digit niya. Bakante na pod. Lano mo mo na kan. Ay nga ni gid ang Tanom style. Tengah lubeso nga. Nga no. Mabawi ra man gyapon di mo nang ilagta dikit ko nimo to mabawi ang pagdiriya. Sa rubber. Di makabuhi lang lubi ba? Pareho ba po niya. Oh, ayun. Mo na style na tanong. Boy, Okay lang gyapon bisag dugol kayo. Pero mo taw tubo ko sa gyapon mo tubo do. dagpo. Ano? Depende man kita. Oh. Pero hina pang lubi no. Lumos si mga lubi. Pero kung naguna ang lubi, Oh, no? Okay kayo. Mo gipauna ba? Pero magsabay sila, maawangan nila ng lubi yun. Ang sanga-sanga mo guning kon. Okay. dahil wala pa ng tanong pag dua-dua. Dua lubi dua kan. Double na. Good. Mo din ay karaan nga kon. Style sa pagtanom sa guma. Katunganong lubi. Ilagta niya ni ibalik ko itong isa dire tapos kaya Moro ay. ora na kuno ito sinida. Mo ba niyang distansya gid sa guma o sino? Yang balog dikito nimo. Na dikit na ba kanang anak niya dikit. Oh. Tagduwa na ito. Oh. Hindi na ito bud. Ngane. Kaya kadagko. Ano ko? Ano ba? Mo nga na. Ano na? Mo nga na. Muban. May 200 sige ni katulong mo. Lubi. Murag motor man no? Motor man yo. Kato mga pang motor. Hmm. Pang racing motor. Pero ikaw ang driver te, sakay ka. Medyo ka manawag ba? Kasi ikaw ang driver. Init na kayo. Plus 10:49. 10:49. Oh, kasi 40 ng init ah. Layo. Maayos mo yan. Asa mong kanan lagyan eh. Katang. Wala yan dito. Udah. Ito na. Tama na. Ano daming kita nga drill lang mo liko tubos. Nakabot ka diri sa na. Pas ito kay kanse. Agi lang miyo. Yo,
Ayan na. Ano na itong payagan eh, Jimmy. Modal na. Kasada gini, kenapa bato? Trabaho na. Kabayo na po na. Trabaho na po. Pero trabaho kay babae. Sunod sa isa sunod sa anong ka kandi. Tapos karikuan na. Tapos kamilyo. Kamilyo. Kamilyo na. Wala kamilyo dari. Dili mabuhi ang kamilyo dari. Kadi mabuhi kay wa mo mabuhi mamuhi dari. Kan dito. Kita nandiyo gabi ko yung natin dito. Dali. Semuanya lang kebanyak bro. Auto ada cerita. Nah, metik soyop dito. Kayak gitu dia. Layan ta ko na. Layan mo call. Layan ta ko na. Kelaban ano yung tanong? Bawas pa. Oo. Laban mo yung Kumpiyansa mo. Kaya lang kumpiyansa. Jalan. Nita sa suga sa tagpuan eh, gumo. Sandrin di ba? Oh, nakabay serve ba? Sobrang labot ba? Meron pa dulong ko yan. Putol ba? Ah, nasunog? Kasi may nasunog? Kasi nasunog? Ang balay nasunog? Tekan mo.
Yo. Grabe. Makilid bang kaya yung taping mo mga antos yung mga mag-uuma dito ba? Nahanad talaga no? Kalian ang bahaw kol. Ang bahaw anak ini kong gitu. Ito. Sige, kapa testing. Sige, ikaw di ba kay anak niyo bahaw gid. Kuas mangga. Kaya na kaya kung libo tayo, dire na lang kagi. Biglang ng pasa yun. Tabuan yung mangga. Ito lang siya nga. Balik. Para mo niya nagkulik yan na dito ba? Dito sa nakuna. Ito, manggutot na to. Bunso. Ito tapos no. Ito tapos taas kol. Ito tapos taas. Natadlong ni mo kol. Tadlong lang na tapos ko. Tara nang action no. Muliksyon no. Bumak. Oh. Tama ko ingon ko no kay. Anak ko balik ka sa. Bayang dengan yan. Balik ta sagi, balik sagi, balik. Ang nauna, maoy naula eh. Pero dili ko maguna-una kay basing masalaag.
trabaho dito. Yan pa ako ng amo hindi na kada sa tabuk ya amo hindi tinda naman sa una ba mabalik Leka diha. Kay imuha kita ng hapay. Apa ini ko? Oo na dito kay dili ka makita. Makuang ka behind ka ba? Bukuhon ko. Ada betul nanti jelek, alang ko jelek ah. Sintro juga piminti ba? Saya sama dadan. Aku safety first na. Permintaan yang satu terus. Asal betul ni dito di abot ni mo ba? Bapo pa sabi to. Dako gig kuan ang nagkuan ani, bahandi ang nagkuan ani. Karas. Kasi may nagbat udalan. Barang si kuan ba, Juan. Haros. Apa noon? Apa noon? Tuo ko. Hindi data. Mura gini si kuan. Pagin padilya mo hapa ba? Lokso ba pa? Ikaw bakbakan sa Tinuod jud, bala tingala mo. Wala gini mo ang kuan ba? Tukam ulo tuktok siguro. Ay. Pag sampinitan lagi siguro. Ay. Langan nga gi. Muragwa yun sa. Mangurog na imuhang kuan mo unod. Tunok hindi nito. Kapaka ba? Batyag na kay inig kuan. Nagpak na si mo panit. Wala pa sa dagmaga. Bangun na bangun. Tadi na, andi kau nako ah. Asam ko adiga. Sunod. Grabe lagi na ganay naman ya bakit ni bakit boy? Bulog me? Tulog mo ba? Tapa ba? Ito basta yung experience na to. Ito muna ako. Bangon, bangon. Bilin jud. Semua dire kalsada ne. Marag ilang ko dito na sa unahan eh. Telepon dan? Belum juga ngasih telepon ko yan. Kuna dun? Una yan kay. Una. Malit ka. Asa naman ito ang founder ay doon naman una na. Asa ka na datang kitang bayan? Ay na dito. Ay di pa maklaro diri. Ay.
lagon ya. Dad! Mana ni mga KSP ang area niyang Kutito. Mana ni mga KSP ang area niyang Kutito nga ban to kaban no. Igsoon si Tito nga Trinal. Mana ni ang area niya. Natas at bangay na mga KSP tong gi video na to nga kan. Katong may hawan nga to na lingkod mi. Ang atbangan ni muna ni siya. Nabuto gid bidiri. Ano dito dito. Lah. Mana ni yang payag niya dito. Nara, nara. Sok tubig dia. Pwede na mong pakita. Pwede na mong pakita. Sa dalan. Asa mo gikan? Kung kauban pa, pwede pakita mo guys. Pangitan sa init. Ha? Perting pangita po na mo sa dalan. Perting pangita na mo. Anong hita po? Perting pangita. Ano gikan? Ay sabi niya, mapahawaya sa dalan. Si Auntie Betty po, perting pong tuloga. Ali magunda, ali to. Gaw, ila to, gaw, imhana. Ay, kuranan re. Wala mo ka dong sakit direte? Singkitan mo lang ito. Singgit ba dito? Mga singkit. Ay, kamu deh itu dari bilang kamu mudas pak. Tawag ko sa pangalan. Sige na dito. Kami ito. Tapi lang kung ito mudas wala po ko ito. Sabak makan itu. Mudas hujan dia. Kami to ay. Sampit, tawag ko. Oleh kau ada agak. Coba. Ay, dia basta kay kung likod din balik. Perting tuloga. Tuluga. Sama ya. Dapat magkukuhan ka po. Malalamog ko. Una to wala. Ini lang mga ni, puro mga Okay mga guys, mga guys, pag manarap niya na yung kanya pispa niya, nakalag tilapia dito. O may lingaw. Bili mo ginatong destinasyon mga guys, siya. Ano yung mong last nga destinasyon manang. Sa iyo po man, o may alas 12. So diri sa ta. Tambay sa ta diri tapos manarap sa dami. Manok ang tatoyahang dakpon pero di man padagop manok kay mo tang laglaag nung po siguro to. So diri mi, narap sa mi diri. Panggutom na ni Guro hindi bukol ba? Dili naman ito ka buog ko ng gol? Sarapong gol? O sarapon? Ha? Pimitan ba? Dilim tutup. Dili man tukop? Nakita man kayo. Hindi anak lang pingit ada. Tinaw kayo? Pero biyag. Pero mau kuan ko dire. Mau coba ko nasya. Mau na ko at. Ah, Naoro na ko. sipawan mo? Pilotan dulu itu. Ay, kana? Naoro Kene? na ko. Lepas. Nabaliktad? Sulod siya diri ba? Teghan lagi kumukuha lagi.
Prank sila. Ano may dagko dayo? Bilhin ko yun. Okay. Laom na yung tubig. Ano mo? Bumabog tubig ko. Lalo man. Ako na. Napok may lalong malaki. Okay na. Kuan mo ko. Dito na pitch nga off. Lawa man na dia. Taga. Piliyog? Adilin. Ah. Tama gyud mabasa gyud ang Ano manalapa yo? Dili ka soy. Ikaw tigabog soy. Karena. Diyan na malubog. Kita ko ang Dah. dikit yun sa lalong. Yuta. nakang lalong Anong gawas na? Balik na nagbay. paner dulu ya. Sehingga ko ketulong dak paner ini dia yo. Paner. Lawan na tay. Lawan na tay. Kinis ako? Mandi. Oh. Nara deh, tenan deh. Dilaw ka koy. Oh. Nakay, sukaan ko lang. Good ako lang suka dito. Wala lang si ditir pa. Naman na ilayo suka. Kalamansi, wala kalamansi no. Ah, balik sa dito lang natin bayak eh. Mga taklaman sa ito. Ikaw mo na tayo. Ah, dari na po, dari na po. Tahu kan siyo? Hoy, panikot na. Tuh. Kaya ko. Nandag ko ini. Ada parang dako. Ande. Ah, dak nandag ko. Naya gitu. Apa yung dako ano? Ah. Dua ka bukta ko ron. Langarin na. Kena. Okay, na. Ay, tatapa na ako. Ano busy? Wala pa mo ka nabasa, soy. Sabi na ako. Tatasunik ko anak ko na ako. Dalom. Wala. Oh, naku muna to. Balikan na sino. Keren. Mga piso oh. Paano to tayo? Ano ta? Isa. Yang isa lang. Ini kasih apa? Tura. Tura. Dilaw sa'yo. Ako apa yung nagpaksin ko ng gagmay? Oo. Paksiwan eh, nyaway suka. Wag rin ako suka. Masa ba paksiwan eh? Wala. Ito. Nyayo tagsuka rin ako. English yo. Dilaw lang eh. Dilaw po.
dakon ta linta soy, talawan yung linta soy. Aw lain linta. Lain linta diri, alimatok ra. Talawan. Lain linta. Alimatok no daghan. Ano to pwede mo? Anak sa soy, anak sa pinto. Kaya na, isara pa. Karon, tantad na. Isarap na sa kamot. So, ano. Ang kadiro, gawasa na. Huwag karon. Huwag taon. Paksiw na. Guys, ako na guys. Muli ka rin soy. Gumaya. Patay. Ilag eh. Ilag ni Sirin Sirod. Ilag pa rin. Dalawas. Sugas to pa bayag no? Baryo, agad. Ano ka mo? Tuway ka na eh. Sunod, balik. Ayaw na magkabalikan. Ay, plato dia. Yo. Lagi ko na nakala. Ay, hoy. Nurot yung manok na ito rin. Ugoy lang yung manok na ito. Ang ganuol nga na mga mga Pasagaan man rin kao na ng mais oh. Tama. Tama diyan. Mulai tao dia. Hindi na siya. Oh, dahil na. Mga purpose mo dyan. Samo kayo. Kanay. Buwan mo ng mais. Hindi maagdan. Ano naman ano? Popon. Wala ba yan? Isa oh. Matunggan na yun. Ibu ako ng anaro ng... Ako na yung mananap ko. Anaro na ko. Abot. Ito sandaan na ako na niya. Oh. Itong gaon na dagang ito. Sandaan ko. Anaro, abot mo sunod. Nakaroon ako abot ito. Ako abdan mo sunod na ako. Oh. Kaya hindi mo sunod. Ako abdan. Lihat lagi aku sa mua. Musunod yan ako abdan na. Manan. Kamuk mo. Musip pa na. Musip pa na. Sama yun. Musip pa na musunod. Ato katulog. Ito ba mutulog? Hindi katulog ba? Sabaw na bun. Balik ko. Matro. Law. Muna mo surprise kung may lakaw. Kung lakaw ito na ulahi. Pero kung mingon ko nga lakaw tanaro, patindahan mo. Mukpan. Oh. Ilog. Ako. Kabalo ko to. Banta ko. Binti ko tak dire. Dos. Ay, plato ni mo doon. Wala lang, Popol. Bukong na doon. Doon. Ikaw ang may plato. Huwag ko siya ni kuha o. Pwede ko paglaga. Sana na lang balon na no. Babon. Imuso. Ang patin magod. Maganahan ako patin. Tungod kay Lahon. Nagtingting po. Karoon ng patin niya nga. Kuha naman po. Silupin naman po. Tanah balon. Lalag ng sanitiga. Ay, hindi ko nila. Kita ko ngit ko rin. Hindi na makita eh. Oh, ang gila ka di makita. Patin pa man ang ito. Sa bagay. Paano sa sila? Sa favorite producer. Pagtuloy nga yung sa atin. Paano ni? Siguro sila ba? Muna ba ko?
awas sa mga isa-isa ang guys, so mapilit mo kakuha ng Muli ko sa ngipon ba? Pero nabay dagat na itong aking adik, hindi ko naman tungkol, di ba? Sige ko lang nanay, na kami dire. Nay busay, nay kulong lingguan. Apas lang mo. Doon naman kayo ang pagtingin ko din. Sabi nang ba ito? Balik dito na ba kung kumandong dito? Dapat mo ito. Lain mo ko sa ito. Maluay mo ko. May pasilang ngayon yung naik, kalau ibu buat bukit nak baik, pas dua kita. Mapaw ng tubig eh. Nakuha na rin. Kami yung tapa. Kebunan, Jadi orang inanod bitaw. Ay, umulan. No? Uli na ito na. benar naik nafas subur, Oh, nang sa tabay. subur, Wala na ron. Bro, kung ako nang hiluan ng agianan sa tubig, ada sih, kan magod, katag magod. Sangkot naman kayo mo. Sa kada ko napis pa na. Wala kayo eh. Di kayo magod? Kita naman siguro sila. Yung gili na lang. Kita ko din sa ubos na. Ako mo to. Itong kayo, ano nyo? Dulot tunaan. Oh, Wala to. ano to? Naantam. Isuntin ko anak mo ingo ko murag basakan na. Okay, kapay naman. Murag isunto mo kito. Katong ako kay murag basakan, murag ingo ka. Sama ni yaga naman. Dino ano mo to? Ano? Mo to? Katong nasi baba to na. Oh, Ah, mo dito. Ay, sorry ngay ha. Halikan o dito. ya sa tabay. Ang ikuan na ni. Oy, ang hito kami nakikirya. Kaya, muli maabot sa nagbiglibo man. Ito, kaya na. Kaya ibu kira dito, kaban ni water job na ng butuan. Bago magbinubangan dyan, dumit ka dito ka. Anong gari kami dito na lang tagupangan ko. Mani patati, kamuto yung patas kabanga ko na kaon. Namin ko sa tubig. Ano na agad? Muto yung pataki nato kada mo. Ano mo to katao dito? Sinutot mo ng bana. Dito gaya. Diyan na asa mo Namin lagi. dyan sa sinukin, o. Tagawa na na. Ako yung taas ta. Mo ta kay dito kay nako na dito. Pero dito ta magis pang nagyan. Kamu na lang. Madala ko po. Magkakaon kita dito. Tuyo po kita dato dito sa bulan. Tati kita nagyan. Dumog-dumog pa sa. Tapaitak. Kapit ang dagat. Ya pag abot pag yung dream, may ingo pag kita. Uban ka tan, batang hito. Magsanap tag hito dito isa. Ya tuyok pag kita dito kol. Ya. Ya kami pag yung magsanap dito. Mao. Kami pag yung magsanap dito. Hindi namin usap. Tagam na me. Singot-singoton tao. Abot itong ubog. Manglakto na kita. Asa mo tayo inding? Kasi ito, manglakto na lang. Lakto na, mabalaan na mag-asad to. Tumingan naman mo, dito mo nito yung dito. Mga naman gyapon, mga piro mga punta kumayak. Na? Pero nakita mo sa nag-income na to dito, ano yung mga grabe importante. Hindi na nakauta.
Ano pa doon? Sa tawanan pa na, nanay kumbo na Kakaon doon, no? Papunta to na si Geraldine kay wait, explain niyo. So Geraldine got gilamano magaling. Wala. Apa ka na to sa kapan? Bago na to sa Overview. Kung abot ko dito sa Imelda na naglumbay na sila paabot. Ito naman. Yung pagbaba ni Geraldine, gilamano ko sa yana siya. Kumusta to? Kumusta? Naman to. Kumusta? Kumusta to? Kumusta to Geraldine? Kung Geraldine na ko yan dahil ikanan lang ko lang abot pa nila yung lugar ko. Buto dito na yan. Ako alam kung ginasulti niyo. Yung Christmas party God? Mura ko lang nag-party. Pabuto ng fireworks ako, pabuto-buto sila ba? Di makita to sila yung lugar na namin, ang lupad, pustikas, pulbunto. Wala na. Oh, kasi kung pasto. Kasi ito yung mga yung lupat, no? Hindi siguro yung umakuan mo. Wala nga, Wala na garis dito kita sa espirituanon. Kasi nag-garis dito Ah, sa buwan. Oo, witam na. Kita rin binakapati nila. Kasi di ko kapati. Ako lagi kapatian na, sugilan ako ninyo. Ngayon na Biblia. May sulit, di na din makakita. Kung dilit na niya makita. Kung nag-uban na makita niya, mga aslo. Ito po, ito na po dito sa kuhan. Kamay, naging mukhaon ay. Pero, ito, pag ato na to dito sa Maasim, no? Biling yung diralin, no? Di pa man siya nagpaligon, God. Ano, no? Biling niya. Di sa pwede pa budon pa. Banan dito. Tapos tinathanan mga. Naman ko yung bata, God. Ay, yung bata sa iyo. Balik Batong galing sa tabi, no? Ingon magaling sa... Lumihan! Kumukod yun yung bata. Wala ko na nag-respeto. Kumukod yun yung bata. Saba. Ano dito yung bata? Wala bata. Kapintay. Galing ikaw. Durangan na ito na itong lubi. Durangan mo? Hapon na matang muli. Sabihin niya. Hapon na matang muli. Pwede mo, wala ko ikapoy. Pwede ko mo masulit-suroy. Doon sila sa pinangahan din. Pwede ko mo asa ko na ito. Di putol eh. Binatan ito no? Asa? Ah! Naka-celebrate mo ito nila eh. Diba? Una ba, dito na ito na. May picture. Diba, dito sa kisa na nakatambong nila eh. Tama siya, nasa bagat. Pagkadadan si Martin Boy. Kaya mo kanto dire? Arlen, Baldi. Ang wala ra, kinainan mo ha. Ako na smart dito. May pa, oh. Wala, may nakatagong tuda na ito ni Kwan. Yung ganito sa kapatid ko, ng tubig niya dito sa kabot ng tubig. Oh. Yan pa galing. Ano ito, ako ang dwarf diha. Ang lubi, yung palitong ng Kwan. Yung tanong pa dito. Yeah, may Martin sa kalibutan mo. So, okay. Kaya siya plano. Lubig niya. Plano niya dito sa iyang yuta. Wala niya. Yung punti ko, nakatay yung punti. Hos lang, hos. Saka na diya sa mga Kwan. Doon sa iyang yuta. Kaabot nila. Wala na bukatan din siya. Taas sa plano, ito yung Kwan si tutok po niya tanaw. Yan. Ito naman sa yuta. Yan din. Kasuloy siya dito sa lubihan. Tubig na ko. Yan. Indal ko siya. Kwan. Yung yuta. Ito ba po rin mas Martin sa account ani? Kaya ba ko diyang pamilya ay ang ginahon ba dito? Ang gusto kong tanihan yun, matuog yun yung pamilya. Sikuhan na. Ano, gatang siya. Ano gusto siya? Tindog ni, uy. Nag-video din ha? Ano gusto siya? Ya. Yo, kuya.
Ligo, ligo. Ginatan pa manggod kagam. Inom ni dito no. Inom ni dito no. Ayun na, sila na kayo matumba. Ay, Ray. Grabe ito. Ubos na rin. Asa din mo? Mainom na, ngay? Oh. Tama, di ba na makaon? Wala ni undang gabi no. Sinado mo na dito, no? Dili, okay na ito. Wala. Di naman to. Gagas. Agasan po na diya. Asan? Kung mo, street ng init. Pero kung magiging abri na dito, hubas doon to. No, magsigig abri ni. Lugay, mga Ang tulig din. Babay. isang oras po nga. Dito gikan niya. Di na po sabot dito. Ang mga atang po 2 ka oras. Puno na po. Puno na po. Mau ba? Kasi kilit mo yun, ano? Wala ka itong bangaga. Nagkadako. Nagkadako ang bangat. Tabay ra kon, tabay ra. Tabay na. Ay, Kapag magunang ko na gano'n. Hindi, ikaw doon na. Tugod. Oo, kanang sa napon sa bangag. Ya. Isa rin na sa bangag. Palanas mo na. Klase ni. Kuhaan, patay nga palanas. Karon. Gwapo ng wala panakan. tino kayo. Panakan. Ano na ba? Panakan to sa on. Ano na. Okay guys, murag padulong na po niya ni kamaisan kay lahat na po yung trip naman ni nuag na po tag anagon. Pero wala pa ni sure mga ka-SP kay basig walay kuan ba. Basig layan na tong mais sa mga tuon dito ron. Oh, dili pa ni sure. Ano atong kabang artistahin mga ka-SP oh. Kung si Puno ni mo, bukat. Coco Martin, bit-bit nagkuan. Oh. Si ano, Tito Soto. Ricardo Dalisay. Alam mo, Wala pa kaibigan dito. wala siya mo dia. Dito, klaro na kayo itong itambayan dito, no? Kaya na naman to sa tumoy, kuha naman kayo ito, bungtod. Wala na ikahoy nga kasangitan sa, naman ko pita dito mga kaspyo. Pero, silap na sa kahoy, buma. Kitara na payag na, pre. Kitara na payag. Oh! Alan! Subida na po. Subida na po ta guys. Bunuan mo ko. Narebo ano yo? Payag ng payag oh. Mada ng payag ni. Kuan? Sa palan? Siwail. Ha? Siwail. Si Wael. Hi. Si Wael o si Hi. Action nagkita ito pag kita itong itambayan ito niya itong gaya na god ano bukid dala. itubos ko sa kuan May bitali na tayo uyaba. Oy, si. Tara, kita na. Mura datang kita bayang kayo, no? Kanang kahoy, oh. Na. Panghapo mo? Uy! Wala mo lagi. Kinindi ta. Ano pait kayo mag-uuma pagkaon niya. Magbong pagod ka ba papot sa panahon no. And there na pagod.
Gikan na sa pobre. Gikan sa kabos. Anya, antos pagod sa kalayo sa impyerno. Kalibutan niya. Hmm. Lain kalibutan, antos niya sa layo na. Antos gihapon. Mata to kung kuan. Kung kabos siya, nya kabos tao nya nagkuan. Kung tuman sa sugod ni Kristo kay pa siguro. Basta nagtuman lang ta. Makasulod kita siyang pingharian yun. Kini, di natin di kaya buhaton ba ni bukid sa ni pagbuhat sa tao. Pero mahal kita lagi. Mula ba pag kitang tao sa Ginoo gid. Basta buhat pag kitang gihimo ni Ginoo. Arong mao mangata niya mo ang gikalas-galas sa ning puli. Namo ti kawayan. Wala may kawayan ito no. Diri lagi yo. Mani mong gani puli. Abo ang gitam na pong mais. Si ang Berilio pa masaw na nagtrabaho diri. Si ang Berilio pa nagtrabaho diri sana ba wala pa di pa siyang utito. Kamay nang Berilio ni diri ko ng mais. Nya guma. Nya wala ni click yung guma, ang kating mata tang guma gamay pa kayo gipang kuan. Dipilihan ang utito. Mo ni gabi. Mo na ning lubi, 30 mata na siya. Mo na ning lubi ang tanom. Oh. Si saging kada. Bago naman mga saging dia. First time mo sa kasaka lagi diri, kapuya lagi. Dilara to kasako among habis ni puli. Ikaw dagan kay mig dagwa, ikaw wala pa ha. Nakatubang na diri niya doon. Saka na mo. Hello. Wala nang ito na. Amro may gayo. Wala din nakaagi diya sa pato. Anay mo, puro dito. May gianan. Wala dito yung ano no. Hindi ko bato na dia. Ha? Ito yung bato. Ito may una ni gulang. Ay bulang na dahil. Nay gulang. Hey, you. Hey, guys. Tong panet coy. Asa yelo dah nak eh? Gilo. Ako. Bilang. Ano kung magtanom diri sweet corn to? Bilang ko dilaw ko. Ikigya ko no. Itong bulating din ano. Oh, napilit. Burag sweet corn gyapon. Oh, ko ito pagigyan na to ba? Disturbo lang. Recording ko to. Turbo kay mo ah. Urut ako na sa. Pagigyan ako. Kami ko lang. Nasa, hindi na ako dito ko lang gisyo ba? Nya say ano. Doon ka na kung tingin mo kuan sa ngay. Nuli mo ba? Ya, sagot wa siya pa dungo. Oo, sino ba? Hindi bagon ko. So, diri naman din ako din ako dito na. Okay guys. Lebih agak. Meron dyan. May prisa. Sila na lang ba kol? Ay mo dia. Mo dia ay. Semay kaya kaya numdum ka ba no? Matay. Lumos. Wa jo kay maharbis. Hektar ya day. Pero kung dire na ka sa bukid, malingaw naman lang ka, di ba? So, no. Kung kuan, may sawa pras nako. Malingaw ka ka. Kung naa kay asawa, di dalon ko nimo imong asawa eh.
Ba naman, Rinsoy. Pantayon nga daw, gwapo na daw. Ha? Hindi unon pa daw na nila eh. Sino yung sama ni Dre? Balik sa kalapati ni. Ha? Kusog signal Dre. Suhoy. Landong unde. Bata naman doon ang logo do. Ato dito. Salop to. Andito na po sa kay ito nang spray daw kay bantang kasi init. Ya, ibu ako ya. Grabe no nang trabaho ro diyan. Ya. Sige init kayo. Oleh kaho dia. Oh, grabe. Sabay mo. Singso niya na. Singso niya ba? Grabe kugihan na tawanan Kayo. no. Magsirinsoy ba? Unsa? Kugihan kayo. Ay yang singso ba? Wa man nagkuba na yang singso. Kaho yang diputol dia. Wa man nagkuba kayo. Wa man nagkuba no man naman lang. Kumaw na yung pagkadalay lang dia. Apa siguro sina Oh. At dili lang kami sa ana. Tulang selera naman ko sa ba itong dito. Ani ka ba? Dai ba na lan selera na sa una? Oh, nadao. Kuan kanang buhawi. Abo hawe to. Dili mo to last time. Dili mo dia kayo bakit dili? Dili. Pero sige tanaw nito ba? Tapatan mo no? Mas magkingid na. Ha? Kana dia. Kaya pa nagkikira na. Ya. Yan ang baba kasi hindi bilhin ka dagay na. Wala akong yung mga gwapo na agad eh. Wala na espento dito mo. Atbang no, patbang. Mas klaro ang biyog mo dito dito. Kung dito ka. Ito dire, masalipdan mo dire. Wala na yung mga lubi ani kita dito. Pawan dia dito. Ano mo na sa Charlie na niya. Di ba kita ba? Oh, man. Kita na nagligbos itong kultan. Kita nagligbos ka niya. Dahil ni boss. Ha? Dito yun na. Kita sige yan ano ba din. Pero lang nga, pagkagunay daan. Bago lang kita grigbos. Maligid na ba? Kapanitan mo ko. Dalon mo niya. Style ko lang yan ha. Profesional ba? Wah, Higop tayo, soy. Kabilag. kaban. Kabilag na pa straw ah. Pagka lang agad. Inani ba? Mura kaban ba? Butong yun. Profesional ba? For professional only lang na siya nga pagkatira. Kaya ko. Ya. Bungkad na. Mura dagang mo testing ani ron na mahurot sila yung moto. Ah, Tayo mo ng tubig. Testingan sa naman niya imong kuangkol. Kay praktis naman niya sa pag professional nga pagka kuha na abre. Kanang sa gawas nga baligya. Oh, matay. Biliban ako nung. Paspas kayo no? Paspas kayo mo kung ano ba? Wao nang unod nga. Tibuok pa. Basta yung bukod. Wao na tibuok ng unod.
Wala ba yung unod? Ano ginakaon? Naon ba nga? Nana siya ginagawa na secret. Kuan nga nipis kayong kuan. No, neto kay kung tanggal liko ko ni. Ugli ko nga nipis kayo. Plastic naman dai na. Okay. Yung lutoan na yun. Igo ka upang ko. Nang ikaw, naon mo di ka balik. Oo. Oh, kuya ron mo na di ka balik. Di ka balik eh. Pag gunit mo sa ikaw nga na. Ayaw pagkumpira sa pagkabulo sa ano, kan bira ko kanya. Oo. Pagkagunit na. Di mo balik dito. So na gani sa balay. Kada ko gidudoy nagkuan kan naggaram sila. Ayan, gunitan din akong ulo din nagsako. Wala. Nabirahon, bira awa na. Ana nga loyam, awa na. Sa ano? Ano na gunitan? Katuling kita dan. Di ba ning ababa din ko kay gunitan ako ikop. Pas gunitan sa kuan bundok. Pagunit na masagbot. Kaliko sa masbag angkot ah. Nakabulo na daan. What bitin mo na. Ay ikaw rin nagbulitan. Dako pa to ana oh. Batig ko yung motor sakyan. Palig sa tulog ka mo sa kaya. Anak na bitin. Ambak ko sa ulahi. Si Dadan po kay nasa kumlikod. Ako sto nga. Ning anak pa man siya ana. Ani ambak bitaw hapit yung balinto kay wa man sila na ambak. Ko to nang gulitan. Nagdagan tong motor. Kasi dito bayan ng kaayo. Namutong dito. Namutong pa na. Ah? Karon ba dili kami? Karon ginaabot mo. Ano tagiya mga ka-espyo sa mais kano? May padungan yung kunuli. Moto yung bano. Ampas. Karon ba sa kani? Karon pa po. Abot na. Nakataas na panahon ngano nag-abot. Wala pa text no? Wala pa tao kit. Asa po ganito dato ko nga first time po lang ano. Ay tanto ko lang dato na pinabot ito. Sa kalanda rin. Dumawa ka hindi katong gidamgot ya nga pauli-on ko na dito kay prayer sa dito kay naanak na diha. Uli ka dito. Mag-prayer ka. Huwag na dito sa bulan. Tulo sa kabulan dito. Tanong pinauna pa mi. Salamat kayo. Gusto ka imi. Dito ko lang po. Ayaw na magdala sa anak ko. Tama na lang, dai, tama na lang din. Hindi kami magdala, tama na lang mo para mas tama. Busog pa kayo, Gol. Salamat ko la. Thank you kayo. Sige, salamat ha. Salamat. Salamat kay sinyo mais. Salamat kayo sa mais. So sayangan ni maisa oh. Di naman ang pakumano, di ka na lang black. So banagon pa ni, puting dugayan na to inupo pa ni ma. Daghan po kayo ba? Daghan pa ni. Dong, wala di mo nalimtan ninyo. Ay wala na natuo ko ano yung lobo, no? Mo guning mais ko kon. Wapo na imong ipinusok. Ah, Ay pinusok ganun ko. di na. Abi na lang, ngayon kaya, wami mga hatag. Wala ay. Dili na taman. Kaya naglisod na kayo migdulog ron. Ang among mga tuhod. Ya mo na lati-lati oh. Wala ay kung wala po pod kanang wala po may nagtuo nga mo mukan po dito dito asa po may manguha. Kaya nga mag-saway problema. Magtinulora eh minoon. Ngay, ikaw ko ni tagiya, sagiya ko ni ngay ayo ko sa tagay di ba? Ay, totoo ka mo sa tagiya. Tagbaw na noon. Salamat po. Kol. Muli na ta kasi man ang tagkaon ng kwan.
Kato ang gusto. Ngay, di pa ka ngay? Inaari sa amin. Kami. Di na. Sunod na lang, kung makapugas na po. Oh, pohon. Pohon. So, una magdagan, magkano magdugog. Matanon pa. Hindi ka ito magtuhod. Dali, lagyo ka sa lakang ani ba? Malipay, pagkagulugon, kalagyo ka sa lakang. Okay na. Tagpatag na. Yung malimpyo na. Gwapo naman. Basta ang lubi mo wala. Dagang kay kahoy. Daot. Naglugan siya sa pan. Lugan sa Clients. Tambok. Halata na kayo ba? Hinahinay sa Be. Una mi. Salamat ka tayo. Una rami. Una rami dako. Ay, oh, sunod-sunod gagamay. Palanggana mo ka ayan eh. Uli na ta. Uli na kita. Mama ni apitunga o apitunga ito makita ito sa paano mga best sa pikas nga atbang nga bungtod. Nako kayo ni. Kabalay ani ba sakto gid. Oh, yung nga ko, kadaan dyan. Eh, dua eh. Dua. Doktor nga ba gani? Gani. Sarko na to eh. Kaya may sarmang kadupa. Ya, dua ka dupa ana. Oh. Ang ka ana. Ay, ka dupa ni ha? Dua lagi. Dua lagi ana oh. Dua pa ana niya. Magbilen si dua. Pasemado na ba? Kaya pito na. Pito nga, mana dia? Pito ko. Ada nak pitong din. Dagan kayo no? Bit, asal kutok inyo ha dia, Bit. Kanang lubi nga dagat bunga ilaw na ilaw na. Ha? Ito. Anong kawayan? Ba? Kuya na sana. Dagat bunga man dahil lubi, Bit. Ha? Dagat dahil bunga. Ang bungoy. Walang rubber.
Ito man. Kusog eh. Bagnot mong kahiyan ano dito. Yan na to sa Kamaisan. Gaya na sa Tagumahan. Karon sa Kamaisan. Ang kasagingan. Ganito, bro. Abot na gyud sila. Kung kami. Diretso na namin tayo. Ayan balay na ang kultito. Mga kaspyo. Asawa. Biti. Nawala. Oh. Diyan siya, diyan siya. Ano ni siya? Dari wala ako di sila. Bumbo na ang buta niya. Kao na na pa. Kanding ang tira niya. Coba ambil kanding buat. Ada mama. Abot na gyud tas chapel. Abot na gyud tas chapel. Abot gid sila kami. Huwag itaw niyo ba kayo? Kaabot na gyud sa kamusta atong mga naong ang dagway. Ano tamang ulit? Nagdali na lang. Ay, mauli lang kami. Ano lang sila. Dala sa akong palalabs. Ori na sabi pag-abot yung tutulog, may hinungdan, wala. Pagkabalik. Mao, pag amo to natulog pa no. Tutulog, may hinungdan yan. Isang galing kaadlaw. Sa palagani. So, pinaplayan. Wala na. Hindi ba ariyo? Wala lang pagkakaroon mo lang. Sumamang wala. Matay ko eh. Ha? Matay? Patay ang.